motora ni. Kanan nga damay-damay yun man itong motor ni noon. Maunang hinungdan ang motora na ba nga daghan kay kag babae. Wa ka naluoy na ako tanaw mo gadadala pa kog pako. Hahay, unsa naman po'y sudanon namo karon oy? Paita juning natay ba na nga abroad oy pero tihik kay mohatag og kwarta. Ay, dara di ay oh. Daghana man pako diri oy. Lami ni gisahon ba? Maning asawa atong abroad na manguha manig pa ko. Tuo na po be. Oy, day! Oy, naamali ka diri bitoy, nagunsa man ka diri. Suri-suri lang. Ay, tapos kung kagod mo kagpako din so, mukha ko din mo pako din. Ay, syempre lami ani gisahon. Naog ako po yung asawag abroad, di po ko mukha og pako, nabuang. Ay, naunsa pug ka oy nga. Saon magud niya akong bana gud nga. Dili man gud mo hatag gud nako gud og pangpalit og sudan mo nangita na lang kung ako ang sudanon. Hindi mo hatag. Dili jud mo hatag oy, perti ganino badlungon pa jud kaayo. Kaya grabe, di mahatag sa mo pang sudan, pero akatong nakita na ko to isang adlaw dito nga. Na, ato-ato lang gini ha. O sige, Ato-ato lang saman, gini. saman. Nakita na ko imong bana. Oh, Di ba na inanan ito sa baba na kanto diha? ito lagi. Oo. Na yung mga chicks. Oh. Pero di nakabangka sa mga chicks, di way panuda sa imong no? Tinuod na bitoy. Kasi nagbuhat-buhat na bugag istorya ha. Sino buhat-buhat? Kita sa duha na ko kamata. Ha, agata, duha ka mata na ko nakakita. Moingon pa magali ko nga pwede ba mo singit ko diha kay tulo ka bok chicks yang gi kuan dito gilibre. Bantay lang jud ka na akong dunyo ka ka maupawan gyud ti karong tawhana ka. Buk-buk ka nimong bana ka magbulag mo. Tuarang gikajuang o nagtrapo-trapo na pud na iyang motor ba. Wa gani pa kabana ning banahan ni ba. Mang chicks na pud siguro ning tawhanaan ni ba. Bantay lang jud akong tawhanaa karon maupawan gyud ti ka karong pa. Lagot ning motora ni. Kanan nga damay-damay yun man itong motor ni noon. Maunang hinungdan ang motora na ba nga daghan kay kag babae. Wa ka naluoy na ako tanaw mo gadadala pa kog pako. Sa may problema ni mo, Labs? Tanaw na akong motor na to na daot na hinuna. Ang kabalong dako tagastuan eh. Daot ng motor nimo? Kadugayan na imong motor ba ako ginang dauban? Grabe na pinan kayo. Isog kayo bay. Unsa man tong giingon ni Bitoy sa ako nga grabe ni mong nilibrihay dito sa mga babae dito Wa ka naluoy na ako, wala gani ko nimo gipalitan og sudan. Unsa may gusto nimo? Ipakaon ako ng motor sa imuhang tawhanaa ka? Labs, dili man ako ni matulon. Kadugayan nimong tawhanaa ka no, kapunon jud ka ba? Babairo kay kang dako. Malambok ta ani o kapunon ta. Gitumba ng motor. Sige, pagbulag mo.